Hi everyone, madjong hapon. Sana barang oras ta? Alas 3 na derong guys, nandiyan karong adlaw di ay. Ba may gipang buhat dara nami sa mong crib naglubog-lubog kay ang malaging yung pahuway may kay gahapon adlaw ay sa pud may kaadlaw lagi dito sa Philippine Heart Center. Karong adlaw maning bawi-bawi kuno hay pud mi, di may dari hinja. Naining kalito gabot ya baw kinsa ni. Pero gud managad. Nabot di ay gahang uyab. Og pinakalit. Kaya gikan ko nun sila kuani. Naggikan sa magikan Pampanga? Ulunggapo. Gikan ko nun sila sa Ulunggapo. Bataan. Ulunggapo, andiyan human, Bataan. Nagkuhan sila, kanang deliver. Nandiyan, hapit po dari. Andiyan. Way ganap pero nga daw para inja siguro mo gawas day ko kay mapalit ko og kamuti. Kailangan ko mo og kamuti kay constipated na pud ko. Adlok og simba ko ato ning pasagdan ng atong constipation basig magkasakit ta dani sa untag laing sakit kay di ko na normal sa tao nang di magbawas kada adlaw ako kay para man jud ko abnormal kay di man jud ko magbawas kada adlaw. So, hangit akong paagin dyan. Kaon kong kamuti. Kaya ka na mo palit kong papaya. Kaon kong papaya, di man gihapon. So, musaya kong kamuti. Kaya kamuti, murag hiyang ko anak. Makabawas ko. Hindi. Mga tagtawad siguro, mga ato ko. Hindi. Si Tiri di Jahera mamidanig. Dut. Tingnan sa Tir. Hi, madong hapon. Lubog pa ko dari. Papakoy kuan, papakoy ligo. Sir, lubog-lubog. Okay na kay paway lagi. Kay baway rapod kay gahapon. Kapoy mo ko gahapon. Dar ko marigo, kan may gabi na. Adi day, ugma na naman. Ugma na ko marigo. Pagabat na naman. O, may tapo mo simhot. Patra ko unza. Mga patra ko unza, o pa daw na matuhog. Karong di padali mo tagbugan. Diya. Dapat nga sa kaigsuon diya. Unsa man ni? Suksok ko dari diya. Suksok ko dari guys. Nagdot gihapon ni. Walang pud jugang vlogon sa guys. Bahalag. Why kuan? Unsa na naman? Bahalag yung ganap. Hindi madagaling kay abot po rihang my loves diya. Hey. Mingawon lagi ni ko na si di makakita na ha. Mingawon di makakita na ha. Sana kayo mga mates. Mga mix, mga bay. Supportahan nyo ang channel namin para makabili kami ng mamisong tindi. Kami sungkin. Supportahan nyo kaya hindi pa ko monetize. Kailangan kong 4,000 Watch hour. And saka 1,000 subscriber. Maraming salamat sa inyo. Pag sinuportahan niyo ako, huwag kayong mag-alala. Magparapol ako. Sarot. Sana all magparapol. Ito guys. Parapol ako ng tag Samahan mo ako. 500 Oy. kada isa. Samahan mo ako ba mamaya? Bibili ng kamuti. Di ko. Tapulan mo yun. Arang inita. Inito. Alas 3 na. Init ka doon sa gawas. Init pa doon sa Di pa rin si Jadugay. Iabot. Ano dila sa hagdan ng galingkod. Diyan. Sa imong daddy ha. Ate Jeda. Idadaan mo po pasalubong. Kaya pasalubong niya. Ano mo tara ba? Ang sama ni. Arang humutag idang daan ko anday siya. Nakonsidang kape nga Amadio coffee. Asa man nagawa ng Amadio coffee? sa Cavite. Abiti ko nun eh. Amadeo. Dahil dyan pa sa lubong dia. Mangga, saging o kape. Salamat ka doon dari. Hala, oh my God. Sunog. Nan. Hala. Alam mo ko na sunog. Asa nang
Diya guys, ang tanawon na diyang gihatag nga coffee. Hala. Panisais Amadio Roasted Coffee Barako. Diya na usik malagi ni hala. Naadi sa gisi dari dapit. Nasa din nagisi. Grabe humuta oy. Barako kung ni isog day ni kay Barako man. Diya, ang ibuan ba sa inganing kopi kay kinahanglan man siguro ni naay ka ng coffee maker. Ang may coffee maker. Pero pwede na ba siguro di timpla diretso na. Diya gani na din nagtimpla di ko buhang mainom gatas kay hapdes ang kuto-kuto. Ang nakalimtan. Bugnaw na yun ni Kaadyo. Sata. Ay, ini ka dari. Sama na kang timplahan? Oh, tiplahin. Kape? Gasa ka ini nag Kape na ano? instant coffee. Uri ko ngayon. Wa man, harap na. Adi yung kape dyan ano? Samahan mo na yung barakong kape. Kare ng barakong kape puro. Halo, iglaing kape niya. Wa lagi. Ang kanan naman. Harap na. Sudas grapon katagay si Ate Sally dito, si Ate Bibi. Nga di pa ko garapon, masig na sila garapon na ako. Para makatigil sila ng kape ng Amadio. Amadio. Hours later. Bisita. Ninja. Gidadaan mig pagkaon. Grabe din sila ka tutpol. Kaya na Dapat spaghetti. Naghana ra ba dyan? Dapat ice cream. Nagdaghapon si Jam. Kuan para. Saging ra na kay way bukan. Nagdag tinapay. Nagdag saging. Grabe lagi sulit na. Ninja darag among bisita. Kaya. Bisita. Ya, amo na po na si Janggi. Ilang amo na po kamong igsuon. Salamat ka juga jud. Ilaw ra man gud po. Salamat. Ay okay lang gyapon, gwapo man gyapon. Da. Siguro magud po kung ini, nem bitaw pagkaybaw bitaw na din ay dali ra daw lahagon. Kay do ra man padang sakay. Ya, na awaw oh. Pag ice cream, mga mix, mga bay. Abtik na si Ja. Minsan lang ako nakatikim ng totoong ice cream. Tuto ice cream. Ano ginaay tuto ice cream? Ice man. Yung ice cream na tikman ko, yung Alam may mampud na. Dili ko tinood na ice cream. Tinood ba to? Tinood yung ice cream. Dirty ice cream man to, pero ice cream magyapon to. Magyapon to. Hala, bira diha kay para mo kag bata. Unbearable hours later. Next morning. Hi everyone, good morning. Mamahal tanin jo gumong pamahaw dia. Diara dia kamote. Inja. Wa mi nag-rice ron kay gumong rice mis mga nami. Nahilaw. Jabado kalis ate Ruby kay grabe man ang aptika sa ate. Nagdingag na magkamote. Mado gali kay day kamote inja. Kan man pud ni carbo. Okay ra ning tiri. Inja gamong pamahaw. Wa din may naglutog sa daan kay di pa may salin sa katong gabi bitaw nga Shanghai. Hindi dapat pa spaghetti. Wala man yung pagtiyagaan pamahaw kay tipid-tipid lagi. Sigla na siya. Pwede ba kay kuno ning mangga? Hindi lagi na tapos magkano siya. Hindi, kamote. Pinalit ka ni nga Ruby. Gahapon dito guys, na yung kog palit kog kamote. Wa ako nakagawas. Kay kuan, na ko ipamati. Gahapon grabe itong labarag ang uo. Hindi. Dilo ba? Si ate karong buntag, si ate may ning nato si babaw. May ning palit ani. Hindi ako lagi pod. Maning kamot ko nga maka paggawas nga itong gibati kay pila na ko kaadlaw kagawas sa ang gibati basig makakuos na yung chronic disease. Habi to ang research na hadlok na ko kay ang constipation ko no ug pasagdan makakuos og sakit. Hindi nga naman ko mag-abot man og
tag 5 days, 4 days nga di ko kabawas. Manang madlo ko. Nja, mga jodemig pasensya. Marami ba mo? Abo mo nili. Aba. Nga naman na. Nga na bito ng kasagaran gawas ka motiv sa nga ng kulor. Kanang kuan Mga jodemig pasensya guys sa among mga ipang-share nga video. Ang mga puro raingan ni. Kay labi na karon nga dugay pa mi mo balik sa ospital. Nja, adlaw na naman. Hercules naman. 16 ron. Bernis naman doon. Bilis naman doon. Sabado, Domingo, Lunes. Oo ba? Dali ra day ko nagadlaw guys. Sabi na 21 ug ladyo pa. Nja, ang mga video, mga ingani ra. Nja. Ako ma-upload mo sa gihapon ko. Balag. Ayun. Kuan. Ada naman Ma-upload gihapon ko guys. Kay Siya ka na bitang lami pero nga ni din sa nga kanang nagabaho dyan niya. nga ni mo nagkamuti sa tua anang nga ni baho kay murag kani si Jared tugi pahugason na magud nila ni nababat sa tubig ba Ako nang baho abi. lami si Tugo Jared na ba ang buhad? Nga naman na nakasay mo ko sa una. nga ni sa nga ni na sa kuan nga sa tukang mo nag abuhong nga ang tubig sa muti Alam mong luto. Alam bitang liya hang isagol mo ibadang na ang kanang kandari. Sa inganda ng rice cooker. Magkukad pa kay hilaw. Bawan di ko. kay hang nag-keep naman dahang tang da saksak ba Wa pala dito dyan na. di ang di marag ding luto naman sa pananaw nahilaw pa di ay di man naong di slice bread mo na yung kaon gani ha wala man yung slice bread Aman. wala slice bread Ako dyan nakamatikad ko nagniwang ako. Kaya ano, mahadag mo kung makagdaghan kay di lagi ko makabawas. Manis na mabutan sang nahuna ba nga. Mahadag ko makagdaghan kay Kalan waghan. pero magkalibang din ako maghapon na nakabawas naman ko kay yung tiginin natin kuan bawo nga ano ni, nga nang maglisod jud ko. Kuan. Mapalit siguro ko kuan, oatmeal. nagtataad kuan nagtataad waligo pero mga kuan ba nga kahay ang paminas lawas ba kaya doon sa tamang lingkod-lingkod sa botanikal Oh guys, matumis ka ng park. Hindi, kay si Tiriloy po dali. Madyo madyo Sparky. Hindi man po mo masahi kay kuan naman. Malakaw naman uking distance na sa ibabaw. Pero makalagapos tirig presong hangin. Kaya rin dari may resud. Kulog. napagtiwas mo kay matiwas mo ulos Namang labaday ko. Dati niya ang kupon niya. Lalo. Dahil Nagipon na yung tiri, puhulog. Unsay i-decision sa doktor, hani ba maoperahan baging sa ba? balik na lang. Uy. Ibalik mo dyan sa dental clinic kung di sa siya nagpa Kaya dako cleaning kay dako unang ng dako bayaran. sa gibayaran 12,000. No. 11,000 ka pinbar sa almost 12,000 na to. Sa Diya. kwenta ng isukli. Sagit ang yapon. Ha? Mani ingkeb. Murdi gagapon padut. Daan naman ni sa una pa kapunay. Bisag nainingan sila nga nagkaagong kung biyabas antikulo. Pagka agang ka nga biyabas antikulo panit trato. Arang din humok pud. Ako nagpapasta man pug ko. Das agi. Pero wa man pud nang ilo. Ako na pasta na ha. Nagtutbay sa kaskuan. Gabi da hilom gapon. Salamat dahil ni Ate Bibi si Terry Gipretan og Sensodyne toothpaste. Salamat ka dito Di tiya. ba silbi di sa kumusugot. Mga unta, kamuti.
Hindi di ko mainom og quarter, Milo. Kaya Tubo na. basid makakuspod na di ko kabawas. Kani kamuti. May naginta. Pero, napinaingan nga og basta constipated ko no, gamong sakit minti dyan, wahilanti. Basta kay gi, may mga discomfort ba dani sa minti dyan, na okay ra ko na nga na. Huwag ko niya kay matuta. Amang labas ako na. Talaga na to. Hapon. Malaba pa ko, malaba ko daan. Kuhaan ko to, gidisnary ako. Gidisnary ako, das kaduhan na ko, ibig pasabot doon na takabuan. Pa. Kaduhan na lagi ko gimins. Huwag na. Na, Asa balik ko. kaduhan ako, katong pag-abot ng tas antipulo. Sige, pag-abot. Kaduhan na dyan kutir. 19 man taning ani sa Agosto. Lagi, gimins ko dagto. Diyan karon pud. Kaduhan na. Aw, do ka buwan karon. Sakto. Sakto. Kasabot na di ko mo di ko nabara kang Ni ra magharis na di kuhan, na ako. gimins ko karon. Nabara ka sa Naggabi ang gabi eh. Ang minje palagi ko guys, huwag na mo minje, kaya arang basig makaanak ko pag-asa. Makadaginot ba ba? Kaso si Ariana naman, 5 angay na for season, hindi ako nang labay sa pa. Basta nga, naikod ka tumban. Mahal naman ka, ba sige istorya na pa nandiyan. Bitaw guys, istorya ba lang? Pero sa tinid guys, nangandoy pa dyan kong nakaanak pa ako isa. Pero ang edad ko ng 33, marang malabo na. Malabo na. Uy, karoon na yung magaling. Last nga anak si Parami 42. Malabo na. Manggingan nga. Ganay, mahimo. Hindi mo gawin yung kuhan, isa rin anak. Kasi Aliana, yung anak pa si Jaba, dapat na naigsuon. Dapat guys, sa una ra din to. Dali silbang po. Agiraman. Guys, nabri ako, dahil ng pasto. Ang tagkamuti kay basikuan. May lami, tabaan ko. Sabi tag manggang remix. Mura lang magnalibang sa tunaan. Ag. Sa glasa. Sati ah. Alam mo lang abong. Minsan niya kamuti abhong. Guys, ag kamuti abhong, ag mangga abhong. Hapa ba? Karani, pero karani lahi. Ano man? Ako napatilaw ko, isang abhong ah. Bawas ko na isa ha. Eh, minsan na ba niyang itabuaw eh? Anong good? Di ko yun. Kasi wala kayo, wala rin ang unang hanakam mo na naging. Di ag kamuti pa to. Matay na lasas kamuti. Mga bang nalibang ka tunaan. Sa ano kaya manguha mamig mangga, mangugawan man eh. Parang na mangga nga. Mahugit daw dyan, nas tunaan, nalibang, daw man ang panguhaan, daw panghugasan. Daw na nagkiwa na, maragbong abong. Ano nun? Kaya mga bata ka lagi. Dahil mo spaghetti di ah. Shout out Wilidita TV. Salamat sa imong spaghetti. Gabi good guys, nga na good me
nag-prepare og panihapon. Hmm. Kaya di nga rin siya gabi naman, mana yung mag-serve as panihapon ng spaghetti. Makatipid na pod ni. Kanang pamagi kayo sa mong gibuhat nga. Kanang para makatipid mi. Ay. Paano ba? Hindi na mag-tail. Malaka. Kala maputog, maluto na datong luto. Yan sa kugtambaw. Kaya naman hamal ng tambal. Katulad sa kayo ako na. Basta Ay, wa. pagkaon sa tigan. Pag inom di ako ng tambal, after, pa na 15 minutes, Wasog tubig. nakakakang kaan. Nakakakang ka tubig. Nakakakang tubig. Ako di ay, pasalamat ko sa Ginoo. Nagdid pagkamata na pagkabuntag. Kay katunggas naging gabi, hindi kami sa ospital. Isa di ko kagabi nga, okay to, sige di ko ubo. Diya, timing po nga nahot, gan ko si Teresin. Diyo ko iwadong tugad to. Diya gabi imbis kay dihanan nyo ko si Teresin nga giandam. Wadyo din ko nag-ubo. Mga nakain ko nga ang ubo dyan. Allergy ra. Kay si Tiri, napay bakterya kang ubo. Sigurado na si Tiri natakdan. Dahil ang kumatakdan. Dali naman siya matakdan. Mga nang nakaingan dyan ko sa kagalingan nga kang ubo. Allergy ra dyan. Kaya palitin ko itong bonin. Palit ko yun. Last naman eh. Palit ko. Kung mga maintenance, metoprolol, sumopin, kanang nay aldactone, warfarin, yung parang nay, sani? Papay. Perindopril, 5. Ano 5 ang pas kasing-kasing. Di ba gusto paras kasing-kasing ng warfarin? Taas naman eh. Para manas pang labnaw sa dugo. Karang apat. Ang sumapin. Karang parang- perindopril mo rin. Karing dito prolol. Karing ang laktong kay para man ipapaihi. Hawang di bag Inas paras Hala, si kasing-kasing. panain naman. Sumapin bali ay. Tiro, dapat ilista. Dapat magbantay dahil ko sa mga tambal di ay. Kung aning, ang sumapin ba gabi eh. Itong day baji nga. Wala po Gawin siya. mo na siya. Nadubli niya pag inom mo lang Kani. lista di tir. Di agaling na alakton ko ani. Udto ni. Hindi kaning na warfarin. Kaning karabuntag ni. Hindi ka kalipong kuhan. Sumapin. Buntag. Mapait ko kuhan dahil suwat. Dini imno gabi buntag raja. Karipong penang dupril gabi iran ni. Di hindi lagi mo pait ko natin isuwat kay hindi. Masa naman to, kaduha niya. Nadiha ay hindi sinari ako. Ando nga sa papalihog doon. Kuan na. Kuan ni kuan. Dito po yun. Dag sumapit na sana kuan na po. Berabali. Isa 2, 3, 4, 5, 7. Kami buntag ganing warpirin. Kaya buntag. Kam day Mercury dito sa City Hall. Ha? Kay Mercury, gawa sa katang paitang limil dito tus dulo na dari Mercury po nga doon. Malakaw ra? May kamapait ko daan, sa ko manglaba.